Ni ay mga batanon nga giapas og gisita human matud pa manglabay og botelya. Usa ka JP Madrona ang miapas sa mga grupo sa mga batanon nga sakay sa usa ka motor. Kini human mabantayi nga adunay gilabay nga botelya sa beer sa kalsada sa Barangay Tuyom, Carcar City pasado alauna kagahapon sa kadlawon. Sa laing video, makita nga gipunit sa usa sa mga batanong babae ang nagpasad nga mga buak nga botelya. Gihulagway nga dili taga Barangay Tuyom og mga posibleng minor de edad pa mga batanon. Matud sa uploader nga nabantayan na nila nga kung wa gani ang pulis og tanod nga mag-roving sa lugar, mosiaw pud ang mga batanon. Gipusil patay sa riding in tandem ang usa ka babae sa Barangay Basak, Cebu City kagahapon sa hapon. Ang babae giila nga si John Niña de los Santos, 24 anyos, naglingkod lang sa usa ka bangko at bang sa iyang gipuy-an sa dihang gipusil. Matud sa mga saksi, kalit nga miabot ang riding in tandem, midol sa biktima, dayong pusil tumong ang ulo. Daling misibat ang mga sospek samtang gibiyaan ang nakadugo nga si de los Santos. Sa inisyal nga investigasyon sa Mambaling Police Station nga posibleng gidudahan ang biktima nga aset nga mo'y mo report sa mga kalihukang illegal drug trade ngadto sa otoridad.